Hi everyone! Maayong hapon sa inyong tanan. Karon guys, naami gyani dinhi sa countryside. Nya dinhing dapita guys, hastang mingawa, mingaw na lang. Mura pod nagmingon nga adto ta sa bukid. Pero guys, bisan mingaw dinhi guys, nani siya yung mga kananan dinhing dapita. Nya napay namuyo dinhi, pero mo lagi na guys dagko kay mga property guys ba. Lagyog mga silingan. Dayon, dili pod kay ni diri kuan kanang traffic kay talagsara ang sakyanan dahil napod sila yung mga signal light nya napoy mga gasoline station dinhing dapita mo na guys nga okay ra pod dinhi magpuyo pero lang kung naanad kag mingaw ay nindot kay dinhing dapita guys kung mingaw dito sa among gipuyan mas grabe diri ka mingaw kay ngano dili jud ka kita og tawo walay tawo ikaw ra kung kinsa na siya yung pamilya mura na imong makita so mo na guys nakanita na lamig yan dinhing dapita niya kuan pod guys sakto pod guys ba kay kuan nindot ang panahon dayon dili init dili tugnaw wag kuan na gyud mi guys magpadulong na mi sa winter so mo na guys nakagawas sa karong adlaw ug salamat kayo sa inyong mga suporta bye bye